Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayawan ikaw, O Ginoo. Sa pagkapitan ni Jesus sa katauhan, itungo siya sa bungkod o bilingkod dito. Unya, may lalong kaniya ang mga tinunan o gitudluhan niya sila nining musunod. Bulangan, umila na sila tapos sa mga butang espirituhana, kay ilang ingarihan sa langit. Bulangan ang nagsubo, kay lipayan sila sa Diyos. Bulangan ang mapapusanon, kay makadawat sila sa isahan niya. Bulangan ang tinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos, kay tagbaho niya sila. Bulangan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Diyos. Bulangan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Diyos. Bulangan ang naningkamot nga managdarit ang katauhan, kay isipon sila sa Diyos nga iyang mga anak. Bulangan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Diyos, kay ilang ingarihan sa langit. Bulangan kamo kung bugal-bugalan o daw-daugon sa mga tao, butang-butangan sa kanan matang sa kadautan, tungod kanako. Paglipay o pagmaya, kay ako ang ganti nga gitugana kaninyo dito sa langit. Gingon sa nila ni pagpasipala sa mga propeta na nagiguna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa makausapa, may buntag kanatang tanan. May buntag. Kinsay gustong mabulahan, tasa kamo. Amen. Ganang mabag lagi, ingat pa ka na kamat lagi. Kinsay ganang mabulahan, tasa kamo. Ha? Dagat na ginamuna nga mga butang nga makakabulahan kanato. Pero ang Ginoo naghatag kanato giya aron ta mabulahan sa mga panahon. Bulahan ang nagsubo kay lipayon kita sa Dios. Bulahan ba nang nagsubo? Bulahan. Ha? Nagsubo ka niya bulahan na. Yan. Bulahan ang mapausano kay makadawat sila sa gisahan niya. Bulahan ba na magpaubos ka? Niya tamatamalan ka? Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos, kay pagbawa niya sila. Bulahan mga maluluyon, kay kaluyan sila sa Diyos. Bulahan putli o kasing-kasing, kay makikita sila sa Diyos. Tanawa pa naman. Bulahan ang naningkamot na managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Diyos ngayong mga anak. Nga bulahan, tanawa niya, ang gilutos. Bulahan ba na nilutoson ka? Tungod silang pagsunod sa kabubuton sa Diyos, kay ilang ingarihan sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan. Ang bugal-bugalan ta, bulahan ba na? Kunyari nga pa rin ugda-ugda-ugon sa mga tao. Bulahan pa rin ang ugda-ugon ta. Bulahan kung kita butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Bulahan pa natin. Bulahan pa. Kung kana ang statement, dili tabulahan. Pero may na may sumpay. Tanang kadautan tungod kanako. Kung atong mga pagantos, ang atong gisalikway sa kliban, gidaw-daw ta, gipakawawan ta, gibutang-butangan ta. Kung kini tungod kang Kristo, bulahan kitang tanan. Hello. Nang morte na mamutuo. Bulahan. Ang tinawag mong igsoon, ang kanang mga kasakit, kanang mga pagpaglutos na tumagian, duha na hinungdan na. Kaya kung kita ganit makasalat tal, pinagkagkong salat, sigurado kayo na siya. Doon na kayo mga kasakit na tumagian.
dunay kauwaw nga ato mabatik. Kung mauwawan kayo kita, kay mao kinitan kini nagkuyog kini sa mga sala. So, mao bitaw dito sa Kalbaryo, una may duha ka krus, duha ka klaseng krus dito. Krus sa pagpakasala, mo itong krus sa mga tulisan. Kung ang kasalanan mo hinungdan sa atong mga kalisod, mga kagubot, mga kasakit, di kita maulangan na. Silot ka na, silot tungod sa sala. Yan totally estimate ka ng epekto sa sala. Grabe din kasi. So, panangitan na, usak daga, nindot na kaugmamon, hapit na maman sa pag-eskwela na buros. Pasaan siya krus na? No? Kaya hindi mo niya sala. Luwas niya na, doon ay kauwaw ka kupot anak. So, pasaan niya sa krus. Ang iyaha, kaugmamon, may kisnamindot, dili na ito mo. Makaagi siya mga pag-antos, emotional, psychological, spiritual, kung even physical. Grabe na yung diyan. Mo na, ngayon din mo na, ngayon makatwang na gina. Langsang ka na po sa krus. Mo man ay naglangsang sa krus sa pagtuwag kriminal tungkol sa ilang mga sala. Ilangsang taana, ilang sa kalisod, sa kasakit, sa kawawan, langsang kita na. Manisigulo ng krus sa mga kriminal. So, krus, kalisod, kadaot, pagbugal-bugal, may kadautan, tungkol sa sala, digid na siya makapahulangan nato. Pero kung kita bugal-bugalan, kita daugon, kita pasakitan, kita makaagi kanang humiliation tungod galang sa Ginoo, angay ta maglipay. Kaya nga naman atong gipamatud-an ngadto sa Ginoo ang katimos, ang kaputlik sa atong tumong sa pagpangalagad kaniya, sa pagsunod kaniya. Sa mga bulawan, ma-purify, ma-segregate ka ng impurities sa bulawan, pinaagi sa fire, furnace, fire, tunawag ka ng sanaw. Yan, magsiparar ng tinaw, kanang putli, kanang pure na bulawan, at sa iyong impurities. Mausap ka na, kung kita gani, daog-daugon, lutuson, kasakitan, nag-antos, tungod sa atong paghigugma sa Ginoo, tungod sa atong pagsunod kaniya, tungod sa atong pagsalit, pagtuo kaniya. Atong mapakita nga atong pagtuo, tinaw, putli, pure. Ang atong paghigugma sa Ginoo, pure. Ang atong pagserbisyo sa Ginoo, pure. Tungod niini, ingon ang Ginoo, paglipay kamo o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. So, paglipay. Apan di kita malipay kung kanang mga kasakit nato bunga sa sala. Malipay ka na ng isuot, no? So, dili lamang tanan ang isuot. There is so much beauty when we suffer because of Christ. Okay, again, muhatag niyo po makakita mo ng Paul, the Apostle of Christ, movie. Sige, mapakita ako lang sa internet. Basta makakita mo na Paul, the Apostle of Christ. Grabe mga pagpanglutos kaya sa mga early Christians. Pero makita ninyo, grabe katinaw ilang pagturo ay wag yung duha-duha. Di kay kagatanaw. Wag kay duha-duha silang pagturo. Kaya they are willing to suffer and die for the sake of Christ. Di wala yung pakakot ka na sa liyon. Kita sa nimo ilang kalikon sa ilang pagsunod ni Kristo. Kay patay kung patay man kayo. Ang uban ko sa ila, kapuso na sila sa poste. Kanento, wala may kuryente. So, himo mo na silang street light
paliguan na sila kanang oil nga sindihan hangtod nga sila mahimong suga diha sa syudad. Pila wala na yung pag-atos. Ang uban gitsunon yet makita nimo pure kayo. O makita nimo ilang kinabuhi maka-inspire. Kini mo may mga tinuod. Kanang mga pag-antos, mga kalisod, mga kasakit na tamagian tungod kay misun kita ni Kristo, maunay maghatag og ebidensya ng atong pagtuong tinuod, ng atong paghigugma tinuod, atong pagsunod ni Kristo tinuod. Sa makita na ninyo, lahi kayo, no? Lahi kayo nagitulog sa Ginoo. Mabulahan kayo kita. Kanang mga santo, kaniyan to, mga ilang mga buhat. Wa na kita sila nagulo na sila kagalingon na ang ilang musunod na sila ni Kristo. Bubuhat na sila sa ilang angay buhaton para ni Kristo. Daghan ka na nila, sus na ilang mus na ng pakauaw. O tuyuon pag itinan na uwawan sila. Aron nga makahibalo sila ng ilang tuyo para kayo ni Kristo. Dili para silang kagalingon. Ha? So, mga igsoon, o tanawa ko namin. Tanawa ko namin, ganong bulahan man ang ningon ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang naningkamot na managdait ang katawahan, ilisipon sila sa Diyos ng iyang mga anak. Sige ko nabi, buhatan mo na ikaw may mahimong instrumento aron ang nagbuwag tungod sa mga kalakot, kapungot, pagdumot. Imong ikaw ang nahimong instrumento para magkabalik ilang mayo kabubuton. Makita na gani na nimo sila nga nagbalik ilang kabubuton, ikaw katanaw puno ng kalipayan. Bulahan ikaw na nahimong instrumento sa pagbalik sa mga tao. Nya ingon ang Ginoo, bulahan ang mga nagtimuha sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang tinuod mga igsoon, kung kita naminaw sa pulong sa Ginoo, makita nato na nagdala kini sa kabubuton sa Ginoo. O bulahan kita na mituman ingini sampol. Ningon ang Ginoo, magpasaylo. Ato musubot ba? Magpasaylo. Pusgon. Magpasaylo. Suntiin na imong tapat. Magpasaylo. Magpasaylo. Buhat na ito na. Paminawa. Ato kamatiod ang pulong sa Ginoo. Yan, buhata. Kay makita kini bulang lagi ka. Nga naman, makapasaylo ganing ta, ay igsoon, sa kinasingkasing gayon, mawa na imong ipasaan nga kabukat, adlaw-adlaw, mawa na siya. Mabati nimo nga nahinduan imong kasing-kasing. Unya, imbis nga magsigig mukot imong nahong, magmalipayon ka na. Tanaw ka sa espiho, unya magwapa ka, di ba? Bulahan ka. Amen? Amen? Amen. Sige ko na ba? Kung ako na lang kasing-kasing na nakalagot ka, pagtumot, unya, make-upin na imong nawong, nya tubang sa espiho, sa imong itsura ba? Pangit. Guwapa? Guwapang pangit na. Pangit na. Imong sige, na lipstick, pero ang aura kay i-exude, may namin mo sila kung ano yung aura, yung gulay, yung vibes, negative yung vibes. Kapoy ka lang, ang kanang sa kasing-kasing mo yung gadalang negative vibes, siguro na pasayluha ka na mga tao na kasalanan mo. Huwag ipilit ko sa pusa. And you'll have a positive vibe. Ikaw mismo mag-enjoy ka sa imong kinabuhi. Mag-enjoy ka. Kaya mabati man nimo ang kagawasan, mabati nimo ang kalinaw, mabati nimo ang kalipay, sa kailan man sa imong kasing-kasing. Ingna ko, upit na bulahan ko. So bulahan katong nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Okay. Kana mingon ang Ginoo, love your neighbor as you love yourself. Sige ba? Love your neighbor as you love yourself. Sige, mahigugma na ng imong mga tanang mga tao na imong makahalabigin sa imong kinabuhi. Higugma na lang sila. Let them feel you love them.
Nya so why mga invisible walls. Tanan higugma. Di ba? Ikaw usab higugma nila. Ang akong amahan sa una naiwan siya. Kaya among balay, kuwan ko to among balay kana ang naipagpagra ka pamamagitan kunya ato pra na nipa nya sa loob namo kana yuta nya way ding among balay. Way kural among lupit wa. Pero papa nagingon siya. Gusto ka ba dunay nindot na kural? Higugmaan at tanan imong kasilingan kay sila ang imong kural. Sila imong dingding. Ha? Kung tinuod kayo. Actually, bisag buhay tao sa balay, huwag yung mukha din. Ha? Higugmaan na imong kasilingan. Higugmaan imong isig katawo na you have the best protection in the world. Wa kay angay kahadlukan. Doon na dahil mga tao, doon ay di mayo tuyo ni mo na imong mga kasilingan, imong mga higala na protect kanina. Ha? So di ba, bulahan katong nagtuman sa kabulong sa Ginoo. Bulahan katong nagtuman sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagingon. Mapanay ang gingon. If you wanna be great in God's kingdom, be the servant of all. Margiso ka. Aron ka mahimong dako, kinahanglan ka mahimong ulikon sa tanan. Labi ninyo mga igsoon, ang gitudlo sa Ginoo is real respect. Kaya kita sa atong pananaw naman, kung respeto ta, kung kita dato, kung kita taas ang posisyon, respeto ta. Kaya kung saan pangutana, tinuod ba ng respeto? Kani ako na nag-isulti kaninyo kanito. Si Haring Herodes, usa ka image 3 sa basis sa respeto. Hari good siya. Musulti siya, mutuman ng mga tao. Masugatan siya, musaludo mga tao. Grabe. Dato, nindot iya kuyanan. Kumpara ko na sa kay San Juan Bautista Si San Juan Bautista, iya dito nagpuyo sa disyerto. So way ligo. May tubig sa disyerto. So sa kayang baho, no? Baho yun. Iya sige lang sa sinuto dito, way ligo, uway barbero dito, taas ang buhok. Pilit kayo. Kayo sige mahuipan sa mga abog. Yang bangas, pilit. Wala may barbero dito, wala may baligaan sa shearer dito. So, kita ka sa itsura. Naway ligo, bulikon ng nawong. Yan pagkaon, bulon, kunya, grass person ng bulon, di ba? Wala may grasses dito. Susato pa, pagkitaunan yan pagkaon. Mga dugos. Dugos, ikan na sa mga bees, sa mga flowers. Siyempre ito, white flower dito. Susato, pangitaunan yung pagkaon. Tampok siya niwang. Niwang, bulikon, kasang bulikon. Unya, yung skin camel's hair and animal skin. Wala may sastri dito. Siguro, iyan kung gikuan mo sa kutsilyo, aron na matabunan yung lawas. Tanawa ko na si San Juan Bautista sa ikitsura. Huwag taong grasa, no? Taong grasa kila. Nga lagi mo respeto man yung mga tao. Musulti gani siya, mutuman ang mga tao. Ang mga tao kaluwal kaniya. Kaya nga naman, siya matinudanon sa Ginoo. O kanyang pagkamatinudanon, iyang gipamatudan sa siya isuko sa Ginoo. Igna na siya na rin Herodes. Dili amay na imong asawahon, asawa sa imong igsuko. Ayan yung giyato. Way duha-duha tuman gayon kay malo siya na kung igsuko ni hari. Yun din siya, pero sa tubangan sa hari, yan kita ng hari. Haring Herodes, bili angay na imong asawahon, asawa sa imong igsuon. Anas expected, dako, priso, kipatay. Ingon siya na nagkamatinutaan. Girespeto si Juan Bautista tungod kay ang tinugdan sa kanang respeto ang Ginoo tuwa na niya makita
siya gituman, siya gipaminaw. Gamhanan niyang pulong. Kay balo mo, Biblia nagingon, every time makatungog si Haring Herodes sa pulong ni Juan Bautista, murag gilingkotan niyang lubot. Yan nga gusto man siya maminaw kaysa Juan Bautista. Kaya yung pulong sa kamatuuran, mapinuganon siya sa Ginoo. Okay, tanawan ng respeto kung San Juan Bautista. Tinuod ba ng pili? Tinood. Tinuod. Kuhaan ang tanan diha kang Juan Bautista. Respetuon gyapon siya sa mga tao. Si Haring Herodes, kuha ako na iyang palasyo. Kuha ako na iyang pagkahari. Kuha ako na iyang sapot. Respetuon sa tao. Kinsa may respetuan ito niya? Siya ba? O ang iyang sinina? Iyang pagkahari? Now, the Lord is teaching us so many things. Muna, kinaglamasaktan din nato ang iyang kabubuton. Kaya iyang kabubuton pagdalaga nato sa atong pagkabulahan. Kining mga santo nga atong irespeto pagkaroon. Galing sila kagalingon ay. Yet they have become respected people even up to now. Na, matana ko ninyo. Kanang si Senator Ruben Canoy. Kailan ba ninyo? Kailan ninyo? Kinsa kailan ba? Dasang kamot. Ang mga tiguwag na kailan o pipilan ng kabok. Si Senator Ambrosio Padilla. Kailan ninyo? Ha? Ambrosio. Ambrosio Padilla. Mga senator na sila. Several years na sila. Magpagtugan kayo na sila. Inila kayo na sila. Pila lang katuwing. Huwag na nakakailan nila. Kaya si San Pedro. Kailan mo San Pedro? San Pablo. Kailan nila? Na mangingisda na sila daily 2,000 years ago. Yet up to karon. May nga na to sila. Because sila mga matinong-ano na ninguhang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. May soon, tumanan nila kabubuton sa Ginoo. Tumanan ninyo yung pulong. Mabulahan kayo kita. Kaya nga naman, pagtuman sa kabubuton sa pulong sa Ginoo, pagpakiguhusan kaniya. John chapter 1 verse 1. Ngayon ang pulong sa Ginoo. In the beginning was the Word, and the Word was in God's presence. And the Word was God. Siya mismo. Ang pulong sa Ginoo siya mismo. If God is love, ang pulong sa Ginoo kung mga nagtataw sa iyong kayuhan sa ating kayuhan so that we will not be wasting our times chasing the rainbow's end. Kaya ng mga tao, giniligar yung kinabuhi. Kaya nagtuo sila, tuwa, then the rainbow, tuwa dito, makapuntan, makapadako kanila, makapasikat kanila. No, dili ka na nagsuon. The Lord said, if you want to be great in God's kingdom, be the servant of all. And that is real greatness. And so on, na naging ang pulong sa Ginoo, sikip sa katong nanuha, pagtuman sa kabubuton sa Diyos, pagbabaw siya. Niya sila. So, tuman na itong pulong sa Ginoo, sigurado ko, mabulahan kayo kita. Amen? Amen. Masipang pakpak para sa mga. Pagkino, ganito pa na,